held you in my arms when I awoke, dear. I was mistaken, so I hung my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. I'll always love you and make you happy, and nothing else could come between. But if you leave me to love another, you'll have shattered all of my dreams. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love. Morning po. May buntag. We're looking for Giancarlo Estimada po. Surprise delivery sa'yo, gang. Ta pwede. May buntag sa tanan. Sige lang, sige. Okay lang, okay lang. Kailan niya, sir, i-pressure. Okay lang. Blastar lang sa ta. Hindi, okay lang, okay lang. Sige lang siya, ma'am. Mag-plastar pa man po ta. Okay lang. Man ta pwede. So, may buntag sa tanan. So, may buntag gang Giancarlo. May buntag sa ma'am. Saan ngalan niyo, ma'am? Ma'am Dominga, may buntag sab. So, may buntag sa inyo ang tanan dere. So, base na tingala mo og kinsami, og daghan migdala. So, anyway, we are from Everything Surprises po. So, naay special na tao lang na gusto i-greet ang iyang anak og happy birthday. And then, naa siya mga surprise gift na gipang dala karon, okay? So, inaani siya ka-love, inaani siya ka-special, even wala siya diri, is gusto lang niya ipa-feel ang iyang presence nga naara gihapon siya dari nga naka-celebrate sa iyang birthday. So, naa siya gipadala nga arrange balloons. Palakpakan naman natin. Happy birthday ka. Hoy, kagawat. Dito lang sa kilid dito. Ayan, dira lang. So, yan. Happy birthday. Ayan. Tapos, birthday daw ni mo kay wala man siya dari. So, as if nga ito na lang daw muna yung presents. Ito na muna yung yakapin mo. Teddy Bear, happy birthday po. Palog lang po, ma'am. Ismog. Sige. Okay, ayan. Ismog lang gamay, ma'am. Ismogi gamay, ma'am, dari mo. Para kaigo siya. Ismog gamay dito, gang. Okay, so since birthday sab ni mo, syempre dili mo wala na po siya ipadala sa imuha nga special red ribbon cake sa happy birthday. Palakpakan naman natin. And then, aside from that, na po siya ipadala sa imuha nga Jollibee Bucket Chicken Joy. So, ayan, happy birthday. So, syempre, as napod untay ihatag si Ma'am kang Trixame Mira Estimada. So, advance happy birthday sana sa kanya. Since wala siya, so naman si Ma'am Dreyan Lola, iyan na lang tamo ng Lola mo mo proxy sa pag-receive aning bulak na iyang ihatag. So, yan, happy birthday po. Yay! Yan na lang, ma'am. Okay. So, karon tinahatag na naman akong surprise gift na gusto niya ipabot sa inyo, ha? Napod siya ipadala nga
a special letter. So, dari may bawaan na to og kinsay gipadala ni nga surprise. Okay? So, mamina lang ta ha, Giancarlo. Walang basahon. So, ayan, from Everything Surprises. Okay. Para sa imuha ni nga sulat gang ha. Okay. To my one and only baby. Happy birthday. I wish na sana'y maintindihan mo ang lahat. Good boy ka naman, di ba? Dili man lalim og sakit bation nga ana ako diri sa layo, nag-alaga sa ibang tao, samantalang ikaw di ko magawang alagaan. Ang lahat ng paghihirap at sakripisyo ko ay para sa magandang kinabukasan mo. Kaya kung magtiis para sa iyo. Kayang-kaya ni Mama na mabuhay na kahit tayong dalawa lang. Be a good boy to your lola and lolo. Di man tayo nagkakasama ng matagal, pero naniniwala akong God is good all the time. Darating ang panahon na di na tayo magkakahiwalay pa. I love you so much, anak. Miss na miss ka na ni Mama. Palagi mong tatandaan na dito lang ako palagi para sa'yo. At sana'y nagustuhan mo ang gift ni Mama sa'yo. Once again, happy birthday and God bless you, anak. I love you. Love and care, Mama Merly ng Kuwait. So, ayan, palakpakan naman natin. So, ang nagpadala ani nga surprise pala is, ay, tabo na yung mga mata, ay, tabo na yung mga umang, pwede ka kita sa camera. Okay lang, ayan. So, ang nagpadala na ani nga surprise is imuhang mama nga nasa Kuwait, si Ma'am Merly. So, okay. So, sa surprise gift nga iyahang gihatag sa imuha karon, o sa iyahang letter nga gisulat para sa imuha, inana di kaniya ka love, nga gitagaan og ingon ani nga surprise, unsa man imong ikasulti sa imong mama, dali lang. Gamay lang gang, dali lang. Sige na. Unsa man imong ikasulti, gamay lang kayo, dali lang. Sa imong mama lang. Kaya naglantaw man si mama. Sige na. Sige na, gang. Sige, sige. Gamay lang kayo, gang. Sige na. Sige, so dili lang sana siya pagsuhan sa to sa palakpakan. Yay! So, yan, happy birthday. Kabalo ko nga na speechless lang siya. Siyempre, na-appreciate sa niya ang surprise. Kumbaga, wala siya kasabot lang sa iyang gibatik. Masabtan na nato siya nga. Alam naman natin yun, nalipay siya. Sa gihatag ng surprise, gikan sa iyang mama. So, ma'am, kay naamang kadari, isip lola ni Giancarlo, na ikaw may nagatiman sa iyang ma'am karon dari, ma'am. So, ana lang, bulak mo. Ay, tabo na yung unang, ma'am. Sige, ma'am. Ayan lang. Oh, it's okay naman na umila kay tears of joy na siya. Luha na siya sa kalipay. Okay? So, ma'am, unsa man imuhang birthday wish sa imuhang apo nga nag-birthday today, nag-celebrate sa iyahang pilay edad 11. And then sa surprise gift nga gihatag sa iyahang inahan, ma'am, sa imong anak. Unsa man imuhang ikasulti sa gihatag nga surprise sa imong anak o sa wish nimo para sa imong apo. Sige lang, ma'am. Ngayon lang po. Dako kayong pasalamat sa yakat na Ayan, so palakpakan naman natin si ma'am. Sige lang, it's okay, ma'am. Ngayon may water, please. Maliyog lang po tubig, ma'am. Paim na lang nato si ma'am. Relax lang, ma'am. Okay lang yan, ma'am. Luha na siya sa kalipay.
Okay, so inom lang sa tubig, ma'am. Okay lang po yan. Sige po. Relax lang, ma'am. Relax lang. Ikuha na to si ma'am. Kalihog lang. Kinsa mo comfort. Ihag lang siya, ma'am, please. Pahag lang siya, ma'am. Kuha pa lang iyan ang record. Sige, okay. Ihag lang siya. Kasi kailangan yung comfort. Sige po. Okay. Okay na ka, ma'am? Okay na ka, ma'am? Sige, sige, sige. Gawat mo yung heart. Pwede na ihag na lang si ma'am. Pwede mo hag. Yang lolo siya. Pwede pahag, ma'am, di? Gawat mo yung heart, ma'am. Sige, ma'am. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Dili na lang ka na mo puson, ma'am. Relax lang. Relax lang, ma'am. Sige, ihag siya, ma'am. Okay na na, ma'am. Okay. Sige, so, dili lang nato puson si ma'am. Inom mo tubig, ma'am. Kalihog. Okay lang yan, ma'am. Relax lang po. Inom lang sa tubig, ma'am. Ma'am, relax lang, ma'am. Luha na lang sa kalikwala. Sabihin ko lang, ma'am. Okay, so ito sa ito okay siya. Oh, relax lang, ma'am. Ay, nagkahilak, ma'am. Alam natin nga, masaya, dapat masaya tayo. Dapat happy lang. Kabalo ko nga, nalipay lang ka sa surprise ni Gihatag si Ma'am. Palakpakan naman natin si Ma'am. Yay! So, ayan. So, okay na, ma'am. So, dili lang sa kanang opistoryahan. Relax lang ka diya, ma'am. Okay na ka, ma'am. Sige, okay na ka. Dila lang sa ka, ma'am, ha? Oh, okay lang. Dili lang ka opistoryahan, okay? Relax lang imong heart. Ayun, kakuan dira. Relax lang ta. Kaya mag-celebrate man ta, so dapat happy lang, okay? Sige, so happy lang ta, ma'am. Sige, inom lang sa tubig. Relax lang, okay? Okay. So, relax lang sana to si ma'am, no? Sige lang sana to sa pestoryawan. Kabalo ko nga na happy sab ka, kaya inana lang imuhang na-feel. Kumbaga para nakahilak lang ka sa surprise. Ang gihatag sa mga anak. So, ikaw na lang, ma'am. Kay, anak po ka ni ma'am, ma'am? Binalay, okay? So, isip binalayi ni ma'am. So, birthday sa iyong pag-umangkon silbi. Then, gi-surprise siya sa imuhang hipag, kumbaga. Ang saman imuhang birthday wish siya ihang sa imuhang pag-umangkon po. Sige ma'am, it's okay naman yung may lang. It's okay lang. Sige lang, sige lang. Happy birthday lang sa imong pag-umangkon, ma'am. Kay baluan ni sir nga di pa dala i-surprise ni siyang anak ni ay nga ani nga kuan. Dong istorya sa mama dong mama ko. Salamat kayo. Sa iya, ma'am. Kasi nakay kasulti sa iya, ma'am. Sige na, relax lang. Happy birthday na namo kanina. Opo. Ang war man kan patago mo kaya sa kuan. Okay na? Change ko. Next. Kinsa may musulti lain? Sige po. Mga iyaan. Anak ni mo, ma'am. Mga yuyo ron eh, mga Sige, sige. Yan na lang. Mga uyuan. Sige lang. Iyan na yan, lolo. Relax, ha? Ayun, sige. Kisa may mystery dito. Kaya istorya ni Giancarlo, isang ginabuhin sa mga Amerikanas. Yan, iyang lolo o lula, iyang lolo sa suyo, di naman niya. Ngayon, isip ko, pati ka po niya pag-istorya sa ilahan. Isang sa among silingan, si Giancarlo, gamay pa si Gilead niya pa. Nangyayot ang istorya, ang iyang ginikanan, nangyayot ngayon, happy birthday! Salamat. Yay! Kalakapan naman natin si ma'am. Thank you so much po. Ang kabalo ko na yung mga wish. Mga silingan, dali man. Birthday lang sa ni Giancarlo. Wish lang naman. Sige na po, kisa pa yung istorya lain. Napilain?
Mga uyuan, wala yung mga istorya dira. Sige na. Si Alan. Ikaw na eh. Oh, ali tay. Okay ra ka tay, ali tay. Relax lang. Nagilak na ni siya gitan? Kitang ka gwapo. Sige. Tay, birthday sa imong apo, may buntag di ay. So, unsa man imong birthday wish sa imong apo tay? Ayan, so palakpakan naman natin si Sir. Sige, dili na natubog sa paimig tubig ma'am. Paimig tubig. Paimig tubig ma'am. So ayan, so ipalak na nato si Sir. Di na nato sila pa istoryakan kayo. Kata mo yung mga jokes. Kabalo man ning na-appreciate po ninyo ang surprise. So yun, anak lang ninyo na-appreciate, kumbaga. Kaya, emotional. So, luha na siya sa kalipay. Wala na yung wish. So, balikan na to si Giancarlo. Ang sama ni may kasulti gang sa surprise nga gihatag ni mama karon. Sige lang. Bisag thank you lang. Gamay lang kayo nga thank you, Jud. I love you, Mama. Sahay ka ni nawag ihang Mama. Labi na bago siya magmata, di na siya ganing tubag. Okay. Ayan, so, okay na ka, ma'am? Basig na pa kay ikay sulti sa imong anak. Ay lang kayo, relax lang. Ay lang kayo, og kalang ko. Dibdiba. Ha, sige. So, karon ko wala na yung istorya, no? So, ma-feel na mo man nga. Grabe ka emotionally sila. Yana lang nila na-appreciate ang surprise. So, natay cake. Atong abrihan ang cake din. Kanta na to happy birthday si Giancarlo, okay? Gamon sa man imong wish imong birthday karong adlaw. Sige na. Sige lang, i-blow na lang, i-silent na lang, then i-blow na lang ang candle, okay? Sige, blow the candle. Happy birthday to you. Yay! Palakpakan natin. Happy birthday. Ito lang sabayan ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kanta mo, Ma'am. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! So ayan, so happy birthday, Giancarlo. Wala dyan kay ikaw message sa imong mother? Gamay lang kayo, basta mag-thank you lang ka, mag-I love you, okay na kayo, okay? Sige na. Thank you, ma'am. Kung sa man imong gibati din sa surprise, magihatag ni mama. Ayaw ka ulaw. Kay birthday ni mo, ikaw ang bida ngayon, oh. Dagat kay kag bisita. Sige, ka ulaw bang? Sige. Gutom na din sir. Mapasok ang bisita. Sige, mag-thank you lang. Thank you lang, sir. Thank you lang, gang. Sige, gang. Thank you, ma. Sige. Sige. Kung wala, good siya yung message. Okay lang. So, daga kayong salamat sa tanan, no? Nga naadiri. Nga naka-celebrate sa 11th birthday ni Giancarlo. So, kabalo mi, bisan wala man siya message sa iyang mama, pero ma-feel na to sa iyang dagway nga. Happy siya. And then, inana lang niya na-appreciate. Kumbaga, naulaw lang siya kay daghang naglantaw sa iya. But,
we know nag-appreciate niya ang surprise kabalota nga nalipay siya, although ang lola o yung lolo na diri is nag-teary eyes, wala sad ka storya tarong kay naunang emotions, kumbaga sa kalipay nila is dili na maka-istorya og unsa man ilahang gibati, but ma-feel na mo nga nalipay og happy ang tanan kay sa surprise nga gihatag ni Ma'am Marley gikan sa Kuwait. So og wala na yung message, daghang kay salamat ma'am bisag ikaw na kay kadungan. Ikaw ma'am. Mag-thank you lang kay Ma'am Marley po. Ma'am, ikaw lang ma'am. Relax lang kayo ma'am. Gamay lang dyan kayo. Kay Ma'am Marley lang. Salamat kayo sa tanan ngayon. Padangat diri sa amuha. Ayan. So, napaka ma'am? Dungan? Yay! So, di na natapos na, okay? So, dagang kaysa ikaw, sir. Napakay kadungag. Kay Ma'am Marlene lang. Naman to, Sir Loloy daw. Ano yun na, sir? Sige, so dagang kayong salamat. So, ang wish naman sa birthday ni Giancarlo is more birthdays to celebrate. And then, magbinuutan. Maghuman sa pag-eskwela. And then, kabalumi nga imuhang mama is malipay. Kay kabalo siya, nga nalipay sabka. Karong adlaw sa imuhang birthday. And then, nang hinaot mi nga magbinuutan lang, magtinarong eskwela. And then, tinarong spot sa lola o lolo. Kay sila may gatiman sa imo, ha? We really wish more birthdays to celebrate. Happy 11th birthday. A greetings from Everything Surprises. So palakpakan naman natin. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. When I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. I'll always love you and make you happy, and nothing else could come between. But if you leave me to love another, you'll have shattered all of my dreams. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
When I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are